Patayan yung kinabuhi oy. Ingaw, marami, oy. Ninyo kay shot ba? Nami kay shot ba? Pero dili ni Pildi mag-shot na yung kanang kitara duha pre. Gani dapat ubanon yun nato sa paring marki yun. Pero kanang, kumusta na kaya ito si paring Marky pre bay? Grabe kay kayo, bunog ya itong hanag maayo ba? Bebe! Kuha ato ka. Pero, kumusta kayong panglawas na to ba? Nahilot kaya itong tarong, no? Mahilot man tingali to pre kay madara maghilot ang mga kuha na to, mga bunog ato. Ikaw, manggod ba? Daot, manggugoy kasig daladala na yung mga igagaw ba? Ug dito nga na yung mga igagaw ba? Di manggod mo yung anas paring marki? Tanawa, napiktuan niyang lawas noon. Mamasol na may noon mo. Kamu po barabay nagpangita og mga chika og tuba. Nangita lagi tag chika og tuba pero wala lang tay kawatay 3,000. Ano ba rin? Ano ba rin? Naman, naitabo naman. Bunog na. Ay. Tara, bistaw na to dito sa gipahilutan ta. Tara, tara. Kawan. Ayo! Uy, naitawo. Kinsa man na. Ayo! Oy, unsa man na? Paring Marke! Kauban day na suro sa nagpahilot. Na, Dayon mo, dayon. tara par. Lo, kanang, kumusta si Marke lo? Kanang, nahilot na? Oy, di ano man tiri, gihilot na nako. Okay na kaya na lo? Basig, di pa nakalakaw lo ba? Ite oy, bunog, grabe bunog. Shot ra ba Milo? Bali-bali jud ang bukog. Yan kanang, asa naman si Marke karon? Na diri nag-relax pa. Kaning dili pa siya pwede makauli. Dili pa makauli kina maisig mabugat. Ay, dili pa man di pwede pre. Kanang, ulisa siguro ta. Tara Unsay mabugat? Pre! Uy, baskog na. Ayun na. Putik amay mo na igiingon ako sa imuha. Jo nga, masamang damo, madaling maayo. Ayaw natin si pare mo. Ayaw na kayo mo. Pagkatibay. Pasi ko. Kaya na nakumulakaw. Forbidang bata. Pre! Putik kamay. Ibalik ito sa sunod, kiluton ako. Ay, gagi. Jung, dra ka, Jung. Huwag na akong gingon si mga lagi. Pre, kay magpa... Kwan-kwan, manggudayon ba? Paskila skill ba? No! Pailot apod lumi! Mao man gani na kay gahe magulo. Dili maayo. Grabe ning bataan ni Jung, oy. Pandamay yung gayo ba? Sige lang, hulato na lang ito. Kano sa tuma? Ako maghilot to sa lolo. Mo nagiging bata ba? Hambog rin dala ba? Gani, bisa pag mahilot na, Jung. Paputon dyan na to, kanus sa maulian. Pre, nas baryo? Asyong, okay na kaya na. Pasensya na kayo mo pre ba? Kay nabikil inog kalito yun ako to gi-expect ba? Naulian na dyan kaya ka. Okay rin nun pre wala problema pa nakitaan man ninyo nanay abso. Basig mabugat na po ka na, pre ba? Wala okay na kita biya mo naghubag niya tong Mga niagi. good shit na ni bata ba? Okay na, natarong na dyan ni. Pero pre, dakong problema gyapon ni ba? Saan mo po, pre? Una ba isa na kasi man gihatag nga tagal ni Hana para sa kuha mabawi ang 3,000. Ibalik ninyo ang 3,000 ha, sulod sa isa ka semana. O, lagyan na. Amo na yung uli sulod sa semana. Nya! Unsay unya? Dili pwede nga ako'y buhatong solusyon. Kung tuba sinugdanan aning tanan, dapat sa tuba pod ni mahuman. Unsa may buhato ni mo, pre? Himo na og solusyon ng tuba nga masulbad ang akong suliran. Ibe? Karon, pre, sabayi ko ninyo. Subay eh. Mananggot ko. Di na tingali mo sabay na pananggot ni mo, pre. Wala namang ka, pre. Basig nakalimot ka, ikaw ginungdan na ng tanan, ha? Kung wala ni magdala-dalay mo igagaw, dili makuha akong 3,000. Tama bitaw dyan, sabayin dyan. Una kay mamasol man dayon. Sige, Wala sabay pa ko na masul, pre. Ang ako ba nga? Tinabangay lang gyapon ta. Tama dahil no, bisag ups and down. Panya, tanin to ba ne? Mahulog na, pre, pag muda ko ang akong negosyo. Usa man, tara. Tara! Libre shot. Ay, kabahala. Libre shot ng tanan. Hoy, akong bayad. Bantay lang mo ha.